Nadakpan na ang duha sa upat ka mga suspitsado sa pagpatay sa dalaga sa barangay La Filipina, Tagum City sa Davao del Norte niadtong Miyerkules sa kadlawon. Gila ang biktima nga si Maria Sofia Coquilla, 19 anyos ug estudyante sa UP Manila. Sulod mismo sa kwarto sa biktima nahitabo ang krimen. Pasado alauna kaganihang kaadlawon Hulyo 10 ning tuiga nadakpan sa mga pulis ang duha ka mga minor de edad nga suspect. Samtang nakaikyas ang laing duha pa sa mga suspitsado sa gihimong hot pursuit operation. Hanasab sila sa Tagum City Police. Upat manig na kabukupat ka suspect, duha na nadakpan, duha na kadagan yun. Kung padayon pa ka magpagita, ang atong mga nadakpan, puro minor de edad. Ang isa, 17 years old, ang isa, 14 years old. So, ato yung pa sa kaagaso, sabi na itong 17 years old. No? So, ato nang itotel karon ang mga dokumento para mapile itong kaso sa na sa piskalya. Ito ka itong 14 years old, ito pang ipangutahan kung asa ni siya mapasalitidan doon. Samtang, since nga hindi siya ma-appeal sa kaso. Mga dayo sa Tagum City, ang upat ka mga suspect. Tulok kanila, taga Maragusan, Davao de Oro, ug ang giingong leader sa grupo nga si alias Guygoy nga taga Mati City, Davao Oriental. Padayon niyo kung ito po pangita itong duha ng managpag, kay katong duha, ay bala naman ito ang pangalan. Usa niya ito, ito ilang nag-Guygoy, alias Guygoy, ito ilang leader. Traktor na daw ko sa edad, sa 8 anyos na, taga Mati City. Niya, katong isa po nga nakatakas, nagdilat to, 15 anyos, taga Maragusan ni Gihap. Sumala sa Tagum City Police, iladong miyembro sa akit bahay ang mga suspect. Gining upat kuan nga duha na itong dakpan ang duha nakatakas. Kung ginilahang modus is akit bahay. So, kapin lang katong lahat nila nga isa pa nga balay, burag nakamata ang biktima o nakita ilang dagway. So, mga daw katong nilang mato kanila, mga totoo sila nga nakita ang dagway, isumbong sila sa polis. So, ilan na lang idesisyonan nga yung gabon. So, ang ilang yung tuyo is pagpangawat lang yun. Robbery with homicide ang kasong ipasaka batok sa mga suspect. Nakatabang sab ang CCTV aron maila ang mga suspitsado. Pagka tabo yun, nagsubay niyo sa mga CCTV footage na swapin niya na ay CCTV dito. O itatag lang sa balay sa biktima no. So nakakuha na. Gabi, lumit-mit siya pero medyo nanay makuha na itong pamarog no? So pag maklaro ang now. Pag backtrack na mo pagit sa oras, ang alas 3 sa hapon, ilan na din gagagin ng mga balay o ilan na din happy. So, ito, klaro man, sa iba man, nakuha din ito ang broda ng naong pulong silang bukong. Na-recover sa mga pulis ang gikawat nga laptop, iPad, guba nga cellphone ug duha ka relo. Apil sa na-recover gikan sa posisyon sa mga dinakpan ang kutsilyo nga doon na pa'y dugo. Subay sa report, 38 kasama dinunggaban ang naangko ni Coquilla. Gihaya na sa usa ka punerarya sa Tagum City ang patayng lawas sa biktima. Gipangita na sab sa mga pulis ang duha ka nakasibat nga mga suspect aron mahatagan og hustisya ang nailong pamilya sa biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.